tan kwarta, unsaon mabuhi, sulbaras mga problema, and then tiguang patay, mao na. Pero kung nakabalo kang naisugo si Lord nimo, kabalog yung ka nga ang nagsugo nimo siya'y mag-provide. Dinis Pilipinas, doon na tayo mga pulis o mga kasundaluhan. We have our teachers, mga professionals, doctors sa government. Walay usa nila nga misulong sa gera nga sila'y gapalit sa ilang kaugalingong pusil o bala, sila po'y gasweldo ras ilang kaugalingon. Kinsay nagsweldo nila ang gobyerno tungod kay ang gobyerno mo'y nagsugo nila. Nasabtan na to? Sa ato po nga kinabuhi, ikaw anak, ingnon kas imong amahan. Psst, pagpalit dito asin. Kwarta pa, ato silingan pa ngayo. Murag lisod na. Kung kinsay nagsugo nimo, maog yun ay mag-provide sa imong gikinahanglan. Like ang army musulong siya, providean siya sa nagsugo niya nga maong gobyerno og armas, pusel, sweldoan siya sa nagsugo niya. Dinis atong kinabuhi, timan ini. Dili relihiyon, ni pastor, ni pare, ni ministro, ni... That is why ni Anhita, wata nagsimbag relihiyon. Gisimba na to ang Ginoong naghatag sa kinabuhi. Amen? Di pwedeng relihiyon yung tuyo din he. Kinahanglang muduol kag simbahan ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug naghatag sa imong kinabuhi maoy imong tuyo. Nagkasinabtan na ita. Because siya ang naghatag nimo og kasuguan. So nagkalain-lain tagtawag sa kinabuhi. Naigitawag para mahimong teacher, naigitawag para mahimong doktor, naigitawag para nagkalain-lain tag mission. In fact, walay nag-eskwela og criminology kay ini-graduate niya mag-doktor siya. Wala. Walay nag-eskwela og education nga kurso aron nga magdoktor siya inigkahuman. So lain-lain tag assignments kinabuhi ng mga anak bitan ninyo galibog. Uy, nganong nag-nurse man ka? May ganahan ni mama. So, dili ang unsay sugo sa Ginoo, assignment sa Ginoo niya ang naa niya. Kundili unsay ganahan sa tao para niya. Dinhis atong kinabuhi, ang Dios may mag-supply sa tanan because samtang buhi pa ka, ang Ginoo na ay gisugo sa imuha. Kining tabernacle, sa Old Testament, sa time ni Moses, tabernacle ang gisugo, no? Nga maoy himuon, mo'y tukuron. Sa panahon ni David, hangtod ni Solomon, templo na, templo, kining ngani. Karon mga literal na gyud nga church building, mga ingon-ani nga tigumanan. Kining tabernacle, usa ni siya kadapit diin adto magahalad ang mga pari, samtang ang katawhan ang mga Israelita naara sa gawas ni ining maong tabernakulo, og ang tabernakulo diha gihimo nga simbolo nga ang presensya sa Dios naa nakigkuyog sa katawhan. Pareha dire sa Lourdes. Gibutangan niya dire og church. Pagpaila nga ang presensya sa Ginoo naa aning dapita. No? So pwede raman untang puro balay, puro 7-Eleven. Shop sa motor, saba ngayon. Pwede ra unta nga ang mga dire puro covered court, mga dulaag, basketball, ano ba? Pwede ra unta nga puro establishment nga nagbaligyag mga sakyanan, Ford, Toyota, Mitsubishi, Nissan, Hyundai. Pwede ra untay nga na ang mga building at tukuron. Nganong naamang yoy church? Because sa Old Testament, ang tabernacle nagpakita nga ang presensya sa Dios nag-uban sa iyang katawhan. In fact, ang tabernacle naas tunga. Sa tunga ni siya himuon. Ang 12 katribo sa Israel, nasod sa Israel, 12 man sila katribo, naglibot ning kada tribo. But ang naa sa tunga ang tabernacle. Atong gibasa karon nga ang tabernacle nagsimbolos presensya sa Ginoo. Sa ato pa, ang naa sa center is the presence of the Lord. Munang naatay kanta, Jesus is the center of it all. Si Kristo mo'y sentro. Pag di na gani si Kristo ang sentro sa inyong kinabuhi,
ang tawag sa imuha relihiyoso o di ka Kristohanon. Nga naman, gikan pa lang sa sinugdan, siya gyud ang naa sa taliwala. Tanan nga mga Israelita nga sakop sa nasod mga igsoon, sakop sa 12 ka banay, silang tanan dunay sugo. Even ang ilang leader nga si Moses dunay sugo. O kini nga nasugo, nadawat nila sa Mount Sinai. Nga gisugo sila paghimo ni ining maong tabernacle. Atong sugdo ni, ato na ta sa Exodus chapter 35, verses 4 to 9. Unang-una, nag-instruct si Lord nga ang katawhan magdala og offering para sa maong project. Tanawa ha? Chapter 35 verses 4 to 9. Ingon diha. Giingnan ni Moses ang tanang katawhan sa Israel, mao kini ang gisugo sa Ginoo. Kinahanglang maghalad kamo sa Ginoo. Ang tanan nga buot maghalad, kinahanglan maghalad og bulawan, plata, bronse, dilana nga asol, tapol og pula, pino nga lino, panapton nga hinimo gikan sa balhibo sa kanding, panit sa laking karnero, panit sa kanding, kahoy nga akasya, lana alang sa mga lamparahan, mga pahumot alang sa lana, nga igdidihog, og alang sa humot nga insinso. Bato nga kornalina, og ubang mahalong bato, nga ipatapot sa ipod, og sa tabon sa dughan sa Pangulong Pare. So, silang tanan, gitudluan og unsa ang ilang dadon ngadto sa Ginoo para mapatuman ang project kini nga tabernacle nga gihatag ni Lord. So, kining tanan nga gimension dinhi, kining tanan gamiton aron nga mahimo nga mamugna ang mao nga giplano nga gihatag. Now notice, tanawa ha, ang architect, si Lord, siya ang naghimo og plano, siya pod ang sulti unsa ang materialis nga gamiton. Nagkasinabot ha? Pagka imong kinabuhi, ikaw ray magplano-plano, unya sa imong pagkinabuhi, ikaw ra po'y magdesisyon, unsay imong matang sa pagkinabuhi, unsay imong mga plano, unsaon imo ikaw ray magpanday-panday, ikaw ray pili og mga materyales, unsaon imo imong pagkinabuhi, delikado kaayo ka. Nakabalota sa unang episode, kini bitaw pagmugna sa arka sa time ni Noah, gihisgutan nato na. Ang instruction sa gitas-on, gilapdon, gihabugon, og ang materyales, ang kahoy nga gamiton, og ang unsaon pagtrabaho, si Lord maoy naghatag og siya maoy nagplano. Nakuha na to? That is why, bisan pag dagko pas kabukiran ang mga balod, ang arka wala maguba. Kay ang nagplano, si Lord, og ang naghatag sa materialis nga gamiton, si Lord. Og ang atong Ginoo kabalo siya unsa kadako ang kadaot ang maong massive flood, universal flood nga mahitabo. Sobra pa ni tsunami. Nakabalo siya unsa to ka delikado, unsa to ka grabe. Mauna nga wala siya misalig ni Noah nga Noah, ikaw ray bahala, kawayan mo himua, ikaw mo bahala. Si Lord gay gihatag og instruction. Nga kahoy nga guper, silyuhan gyud nimo sulod og gawas, mao ning gihabugon, mao ning gitas-on. Aron nga balanse ni siya, lig-on ni siya og di ni lupigon sa bagyo. Di ni lupigon sa kaning flood, sa baha, sa mga balod. The same thing sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ang Biblia nakasulat, tanan nga plano ni Lord sa imong kinabuhi, naas Biblia. Ang instruction unsaon pag kinabuhi, naas Biblia. Pagdili ka magkinabuhi sa unsay gisulti ni Lord, sa plano ni Lord, o sa unsang paagihan nimo ikinabuhi, sigurado,
Ingon pa to dito sa Mateo 7:24 to 27, ang tawong buang-buang, naminaw pero di mutuman, sa mas buang-buang nagtukod sa iyang balay, ibabaw sa balas, pagbundak sa baha, ay pagbundak sa ulan, may baha, ug ang hangin, may hapak, may kusukuson nitong balayan na tumba, ug nagunob. Nga naman, natukod sa balas. Wa man naminaw. Na-instruction si Lord, wa naminaw. Now, listen. Sa Old Testament, Genesis man to no, katong time ni Noah, niabot ning tabernacle sa time ni Moses. Kung imong tan-awon, detalyado kaayo ang plano ni Lord sa paghimo sa tabernacle, siya po'y nag-instruct unsang materyales ang gamiton. Kaniadtong naara kay relihiyon, wala pa kay Ginoo, nagsimba tuod ka, pero ang nag-instruct sa imong kinabuhi, ang nagplano, ikaw, nagbuot-buot lang, dili ang Diyos. Karon nga naa na kay relasyon sa Diyos, nagbasa kag Biblia, namati kag unsay gisulti dinis Biblia, kay mauni ang instruction ni Lord ug ang kinatibuk ang plano ni Lord sa imong kinabuhi, naa dinhi nakasulat. That is why ligon ka sa umaabot, ang himaya sa Ginoo nagkanaog nimo sa umaabot tungod kay ang plano ni Lord o ang tanang instruction ni Lord sa imong pagkinabuhi, imong gihimo. Nakaibawlo ba mo? 30. May nalang ganig nakaabot og 30. Sa church, may nalang og naay 30%. Sa usa ka gatos, may nalang naay 30 nga nagtuman sa instruction ni Lord og nagsunod sa plano sa Ginoo. Nganuman, tungod kay bisan ang tawog naa na sa simbahan, magbuot-buot gihapon sa iyang kaugalingon. Pagka nakaproblema, si Lord may basulod, ngano gihunani man ko nimo. Ingon si Lord, no. Dili ako'y naghimo nimo ana, ikaw. Kay di ara ang akong plano para nimo, maupon ni ang tanang instruction unsaon nimo pagkinabuhi, pero wa kami tuman. Ako nagtuo nga samtang si Noah nagtukod og arka, giingnan siya ni Lord, goper nga kahoy ang gamiton. Kung nagbuot-buot sa goper, hagua po na tigibon, kining kawayan kay dali ra, dili to moabot. Dili to mulungtad. Dili to kasukol sa dako kayong tubig. That is why, ingon ang Bible nga si Moses, gisunod niya ang tanang gisugo sa Ginoo. Same thing sa netebo aning tabernacle. Una, ningon si Lord, okay, materyales, mauni ang atong dadon. Mauni ang inyong dadon sa Ginoo. Mauni inyong ihalad. Next. Ningon diha ang verse 10, mao gihapon na, 35 verse 10 to 19. Ang tanan nga mga batid sa trabahador, nga anaa uban kaninyo, kinahanglang moari aron himuon nila ang tanan nga gisugo sa Ginoo. So naay mga skilled kayo. And verse 11, ang tuldang tagbuanan or tabernacle, ug ang tabon niini, ang mga sabitan, sabitanan, ang mga tabla, ang mga balabag, ang mga haligi, ang mga sukaranan niini, ang sudlanan sa kasabutan, ang mga yayunganan niini, ang takob sa sudlanan, ug ang tabil nga nagsalimbong niini, ang lamisa, ang yayungan niini, ug ang tanan nga himan niini, ang pan nga ihalad ngadto sa Dios, ang butanganan og suga, ug ang mga kahimanan niini, ang lamparahan, ang mga lana alang sa lamparahan, ang halaran, sunuganan, ug nga sa mga insinso, ug mga yayunganan niini, ang lana nga igdidihog, ang humot nga insinso, ug ang tabil alang sa pultahan sa tulda, sa tagbuanan, ang halaran nga sunuganan sa mga halad, uban sa dilana or linala nga bronze nga gipakabit niini, ang mga yayunganan ug ang tanang kahimanan niini, ang hunawanan nga planggana ug ang mga tungtunganan niini, ang mga tabil sa hawanan ug ang mga haligi ug mga sukaranan niini, ang tabil alang sa ganghaan paingon sa hawanan, ang mga ugsok sa mga pisi alang sa tulda nga tagbuanan ug sa hawanan, ang mga mahalon nga mga bisti sa pari alang sa pag-alagad sa dapit nga balaan, ang sagradong mga bisti ni Aaron nga pari ug ang iyang mga anak alang sa ilang pag-alagad ingon nga mga pari. Na? So, mauni ang ilang himuon. Dagantong gipang mention, no?
Pati mga biste, mga lamisa, tanan-tanan, gisulti na dire. Mao ni ang ilang himuon. Dayon, kay himuon Manila ni, kinahanglan gyud kay dako kayo nga project. Imagine ko ni tabernacle ba yan ni? Sa tunga-tunga sa history na himong templo. Unya sa katapusang history, si Kristo na ang templo o ikaw nahimo na usab tang templo. Una, tabernacle. Dako kayo ni nga project, dili ni basta-basta nga project. That is why need ang katawhan nga ang kada usa nila motuman sa unsay gisugo sa Ginoo. Sabtan na to? So, gitudloan sila unsay ilang dadon nga mga halad, sunod nga gitudlo, unsay ilang panghimuon. No, nakita mo to? Lamisa, halaran, sunuganan, lamparahan, lana, naatanan. Sunod, diyan na. Ang katawhan, walay usa nila nga wala misunod sa unsay kasuguan. Dini parihaba og kanang kita magsabot nga, uy, mag-outing ta. Kamura kay wa mi tampo. But sila tanan tuman gyud sila, mubuhat gyud sila kung unsay gisugo sa Ginoo. So bayo na to, ay mo kabala ka diha. Kaysa di pa mabuntag, mahuman lagi ko. Ato tas verse 20. Ingon ang verse 20. Unya bibiya kang Moses ang tanang mga Israelita. Ang tanan na dasig sa paghalad, naghalad ngadto sa Ginoo aron gamiton paghimo sa tulda nga tagbuanan. Kabalo ka mga igsoon, lisod baya ihatag kung wa ka nadasig? Lisod. Nga naman, unang-una, hatag ta para asa puna. Himuslan ba din na nato? Ikaduha, lisod ka na gani ko, mahatag pa ko. Nga na, no? But sila tanan, ilang gihimo ni. So, ang sugo sa Ginoo ilang gibuhat, no? Gihalad nila ang tanang mga butang nga gikinahanglan alang sa mga serbisyo o alang sa paghimo sa mga sagradong biste. So, miana ang mga lalaki, ang mga babayi, ang tanan nga nadasig, nagdalag mga dayandayan, mga arios, mga singsing, mga kwintas, tanang matang nga bulawan, sa mga bulawan. Ang matag usa, nagdalag butang nga bulawan nga iyang gihalad ngadto sa Ginoo. Sila tanan gyud ni. Verse 23, sumala sa ana kanila, ang tanan nagdala ni ining musunod. Asol, tapol, pula. O humana ni, ato na ning gisgutan, no? Sa instruction unsay ilang dadon, ila gining gidala. Now, dito tas assignment. Now, kining ilang gidala nga gipangsulti ni Lord. Ang pangutana diin man sad ni sila nanguha ani. Sila ba'y gahimog bulawan? Ang Diyos. Sa ato pa, si Lord maoy nagsugo, si Lord pod maoy nagsupply. Amen. Si Lord po mo'y naghatag. Isa, dali ko ninyo, pero kay wama mo'y madala. Ngayon ko, dali mong bulawan. Dali ko bulawan, pero kadi mo kahimog bulawan. Siya ragyapoy nagbuhat og bulawan. So ang tanan nilang gidala ngadto sa Ginoo, gikan lang sad sa Ginoo. And that is why katawhan dinhi, katawhan sa Dios, tanan nga inyong ihalad sa Ginoo, hinumdumi gikan ra usab nas Ginoo, mao nang di ka magpanghambog. Pareha atong mamaypay ba? Gadala og halad, gapamaypay og kwarta. Gingana og kwarta niya, halad. Sa man tao na, oy? Na? Bisa na og piso, isulod gyud na og brown nga envelope, taguig gyud na. No? Ang dili napo kay secret sa imong giving. Kabantay ko na yung mga church, sulay mong sulod na yung mga envelope, diha may mga pangalan sila. Kuyawa po na ato ng himuon. Na Brad, 5 na kakabulan, wa ni hatag ani Brad. Luuya po na, lisudan kayo na. Manang ang mga simbahan, mapasangin lang lagi kanunay nga, mauna. Pero paminaw sa taninyo, maminaw sa taninyo ha. So ilan yung gidala tanan? In verse 30, tanawa, miingon si Moses sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Basalel. Mauna ni. Dili lang di ay si Lord maghatag og supply nga mao ang mga gamitonon nga inyong dadon,
but naghatag sad siya og skill. Skill. Kahibalo kaalam. Tanawa ha? In verse 30. Ningon diha, miingon si Moses sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Basalel nga anak ni Ori, nga anak ni Hor sa banay ni Juda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpaanindot. Verse 32, sa paghimo sa mga maanindot nga mga plano og paghimo niini ginamit ang bulawan, plata og bronse. Sa paghimog mga alahas, sa pagkulit og mga kahoy og sa tanang matang nga buhat sa pagpaanindot. So, kini si Basalel, wala lang siya gibless ni Lord og bulawan, plata aron siya nga makahatag pod sa gisugo sa Ginoo, but gihatagan sa siya og skill. Kahibalo unsaon paghimo ning mga plano og unsaon pagmugna. For example, unsaon pagmugna ang window grills, unsaon pagmugna ang design sa pultahan. Ingana bitaw. So gitagaan siya ana, dili tanan makabalo ana. Di tanan kabalong mo drive, dili tanan kabalong mo welding, di tanan kabalo nga himog mga furniture. Lain-lain sila. But kinsay naghatag ana nila? Kung si Basalel ang atong basihan, walay laing naghatag ang Dios. That is why kay si Basalel gispili man sa Ginoo og maoy gisugo aron maghimo sa mga buluhaton para sa tabernakulo, gihatagan siya kaalam sa Dios. Amen? In other words, pag si Lord na ay sugo sa imuha, dili na moingog ikaw ra, kay tagaan kag abilidad ni Lord aron ka makatuman sa iyang gisugo. Amen? Of course, kung ako suguon ko ni Lord sa pag-atiman sa katawhan, sa pagwali sa katawan, hatagan sad ko niya o gasa sa pagwali, sa pagtudlo. Asabta na to? Kuya, wag mo ingon si Lord, oy Jonas, ikaw, kay wakay dila, gipili ka na akong magwalali. Saan na pagwali ron? So kung na kay gift, kung na gisugo si Lord, kung asa ka na assign, diha po ka niya hatagi sa iyang gift. Kabalo mo, nganong ang mga tao, nagtrabaho sila, dagkog sweldo, dili malipayon. Why? Kay dili sila happy sa ilang work. Nganong dili sila happy sa ilang work? Kay sa sinugdanan pa lang, dili maoy assignment ni Lord para nila. Kabantay mo, doon ay mga taong bisa gamay rag sweldo, malipayon sila ana. Why? Kay mauna ang gisugo ni Lord sa ilaha. Bisan pag nagdoktor kag nag-engineer ka, di ka malipayon kung gisugo kas Ginoo nga mahimong driver. Naapa mo? Naminaw lagi ta? So, si Basalel, gisugo sa Ginoo, o kay ikaw gisugo man kanako arong maghimog design, tagaan ti kag kaalam. Kaalam sa architect. Og dili lang kay kaalam, tagaan usab kanako kahibalo. Pastor, unsa din ang kaalam og ang kahibalo? Ang kahibalo kanang pagmugna sa imong kaalam. Imong giplano, kaalam. Imo nang buhaton, kahibalo. Dagan na to, maalamon, pero di kahibalo. Amen? Dagan kabalutaan na ba? Nga mo na isukod mo na, pero inigdukduk ni mo sa martilyo. Balihon ni mo, ang lansang gunitan ni mo, pero dukdukon ni mo imong kamot. Kay naa kay kaalam, pero wa kay kahibalo. Same thing, pag nag-study ka og sakyanan, ang imong kurso automotive, memorize ni mo na. Mauni siya. Pero pagpadagan sa sakyanan, bungi na yun ang sakyanan. Because wala kay kahibalo, unsaon siya. So dapat ang kaalam o ang kahibalo, magkuyog ni sila. Amen? Kay lisod man pong na kay kahibalo, wa kay kaalam. Nakuha na to? So magkuyog yun na sila mga igsuon. Og naangkon na ni Basalel. I believe kitang tanan nagkalain-lain ang atong mga naangkon. Amen? Nahinumdum ba mo nga usa ka babayeng hilak siya og ayo, ngano man giputbol siya na taktak siya sa iyang gitrabahoan nga hotel, tig puli og kanang mga budget, tig arrange sa kwarto sa mga guest. Hilak kayo siya. Ngano man, single mom ko, tulo pa gyud akong anak, ako pa gyud gitaktak sa trabaho, nagtinarong manunta ko. Magkabalo mo? Siya ang babayeng kinalamian nga muluto og cookies.
Gibalik na nako ni. And niadto siya dito ni Pastor Miles, dito siya ni Dr. Miles, ingon siya, Pastor, unsaon man ako ni, gitaktak ko sa trabaho. And ingon si Doktor, sige. One time, nakitilaw ko sa imong cookies. Nakay oven sa inyong balay, ingon siya, naa. Unsa may trabaho sa imong oven, wala na nagamit. Ingnan siya ni Dr. Miles, kanang last ni mga sweldo, iharot og palit og flour, paghimo og cookies, gamita imong oven, unya balik dito sa imong gitrabahoan, tanang kauban nimong trabaho, pati ang CEO tagae sa cookies. Pati silingan na tagae. Reklamo siya, Dok, tulo akong anak, Dok, wa na ko'y trabaho, Dok, last na kong sweldo, imo pag yung ipaluto og cookies, ipahatag nga libre, usahaw naman ako ni. But ingon si Pastor Miles, do what I say. Buhata lang. So, mo tayo yung gihimo. Hatod niya dito. Tingala yung mga kauban. Sama niya, ikaw rin galutoan nila may lagi ni. And after that, nakadawat din siya 15 ka order. Nanaday, 15 ka buok ni order niya. Pwede ba ka makalutog ing ani? Order ko, palit ko. Hangtod nga sa ilang nasod sa Bahamas, usa siya sa daghan kaayo og bakery. Daghan na siya og may mga sakyanan na gani siya nga gamito niya og tungod anak nga product niya. Nga halos, murag 7-Eleven ba? Bisag asang dapitan na 7-Eleven, mao na nahitabo dito sila. And he said to Pastor Miles, Pastor, kung wa ko nataktak sa akong trabahong tig-ilis og budget, di ko ma-billionaire. Nakuha na to? Because naadi ay assignment si Lord sa iyaha, naadi ay gisugo si Lord sa iyaha, that is why gihatagan siya sa maong abilidad. Wala niya gamita kay tuan na miko og habol. I believe kada usa nato naagyod kay pinaka. Naay pinaka nga naa nimo. Best ka aning butanga pero wala nimo gifokusan. Nakuha na to? Sa pagsugod na to, ay lugi man, ay hinay man. Hinay bitaw sa pagsugod. Parehan ni Coca-Cola. Usa ka tuig gikas pagmugna niya og soft drinks nga Coke. Coca-Cola nga company. Pagmugna niya og Coke, usa ka tuig, baligya. 5 ra ka botelya ang nahalin. Usa ka tuig na ha. Kung ikaw si Coca-Cola, mo give up ka, di na lang ko, oy. Sugod naman eh. Karon, tibuok kalibutan ga inom og Coke. Nga naman, nakakita si Coca-Cola sa design sa Ginoo niya. Kinsa pailain si Colgate. Gatuo mog dato si Colgate. Kala advertise gyud nga mo puti imong ipon, di magyud mo puti ang ipon. And kadaghan siyang muhunong na unta. Kay kung assignment na ni Lord sa imuha, si Lord magyoy mag-supply. Pareha ni Basalel. Wala na ingon si Lord, Basalel, pagbuhat og mga bangko, mga lamisa, mga bulawan, nga mga galamiton sa templo or sa tabernakulo, Basalel. Nga Lord, di man ko kamao. Makamao ra lagi niya ka. Wala ni nga na si Lord. But gitagaan ni Lord og kaalam si Basalel. Aron iyan ang himuon. That is why ang mga gifted din ay magpanghinambog, hinatag na sa Diyos. O di ni mo na magamit sa paghimaya sa Ginoo, sa kalipay sa imong katawo, paninglon ka sa Diyos. Amen? Ha? Pastor, di gyud ko mapugnan. Sige ra gyud ko ngiit. Moingon na gani lang uban, ako'y gamay. Basig gitawag ka ni Lord nga mag-usher. Magbarog atong ganghaan, unya mo ingog, uy, kumusta? Karon pa lagi ka. Nay bangko adto. Ayan, nagpanguha diha, kay nagdagang bakante, oh. Sa gusaon pa na ito nag-announce, no? Sa gusaon pa nag-announce, ay nagpanguha, kay nanay, giplastaran na tanan. Katong niagi, gihuktan pa ganun na nila, no? Dito po sa gawas, inig ka Domingo, manganhi mo, ayaw mong tindog diha sa gawas while magdayay ka nang naiagianan, anak, kay og nay magmotor, musulod sila. Adto gyud, la sige ra tag-announce. Paita dyan, no? Bisa ginagmay ra na ba, pero makastress na.
So, gitagaan si Basalel. Another is, na ay partner si Basalel na as 34. Si Basalel og si Oholiab nga anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Wow! Dili lang di ay sila na ay kaalam, na ay kahibalo, gihatagan pag yun di ay sila, lain pang gasa sa pagtudlo sa uban. Kabantay mo mga igsoon, naagyo taong di ka maong mutudlo. Pero nag-teacher, munang masuko na lang sa estudyante, yamong-yamongon ragbasa, kasabot mo, yamong-yamong. Gets? Student, gets? Get 1/4. Eh, mga taong di ka maong mutudlo, nagtudlo. Ambot lang og mauban ay assignment sa Ginoo sa ilaha. Naapa mo? Naminaw palagi mo diha? Daghan na to diri ka mao kayong mangluto, na ay mga master kayo, na tay mga master diri nga mga welder, na atay mga daghan gyud kay ta. Diri og mga, and then dili lang kay master mo ana og namoy kaalam ana. Panudlo mo sa uban kay mao po na giingon dinhi. Nga naapoy pagtudlo. Gunit are. Makurintihan ko. Pakurintihe. Kana mga hadlok o kuryente, pakurintihe. Nahinomdom ko si Kuya Jonel. Ingon siya, ato pa to kusina. Ingon siya, Pastor. Sige ba? Suwayan ko na. Pagpiti-piti, nisiga ditong ground. Nya kay og wa ka kabalong natural ra di na siya mahadlok man ka. Hadlok gyud. Hadlok. Nga dugay ra gyud testing, inganihon ra di ay. Sige, la hurot usa karad. Ligon kayo. Nga pagtungtong wa gyapon ni pilit. No? Dugay makaton ra gyud gamay pero hiwi gyapon. Kamo ba, og magtanaw mo anang gitrabaho sa mga dili expert, takilid mo. Ay, mag-ingana, kay makapanaway gid mo ba? Anak ka? Takilid. Tarong na kayo. Ana ra? Ano mo trabaho dito sa likod? Ana lang mo. Okay kayo, Pastor? Kay kung imong tarungon, sa tao na gahiwi mo naman nagkilay ni pastor ng pagkatiradahan na. Nakilin mo gamay. Okay na. Nan? So, daghan na kayo sila. Na sila igipanghimo. Like, gihatagan niya sila og igong katako sa paghimo sa tanang matang nga buhat. Nga himuon sa pagkulit, tigdibuho, maghahabol, sa pinong lino, sa asol, sa tapol pula, sa dilana, diretso na ta. Makahimo sila sa tanan sa matag buhat og batid silang mudibuho. Expert sila. Na wala ni sila ni agig tisda in situ. Wala. Ang Ginoo mismo mao'y naghatag niini. In other words, ang imong taas nga panahon paningkamot, dili katupong kung si Lord mo'y muhatag. Amen? Pero sila experience rabaya ning ako Pero patrabaho master kayo, lupig pa'y nag-eskwela. Minaw pa mo? So kung nahadlo ka, kanang di ka malumos, di po ka kamaong mulangoy, o di ka makuryentihan, di ka mahimong certified electrician. Kung panday ka, o di malata imong kuko, inigbunal sa martilyo, di ka mahimong tigama og mga furniture. Dahil ang Ginoo mga igsuon naghatag. And kabalo mo, sa paghatag sa Ginoo, dili siya manghatag nimog punuan nga naanay daghang bunga. Ang ihatag ni Lord, liso. Nakasinabot And that is why ang naanimo nga talent, gamay pa na, ga-practice pa ka, develop, hangtod nga na-master na ka, hangtod may kahibalo na ka, hangtod makatudlo pa ka sa uban. Insakto ba? Amen? Ikaw, Kuya Jonel, paggawas na tiyan, gagunit na og rad og
agi gihapon na siya og agi gihapon og kanang practice. Amen? Agi gihapon. Kisa pa dere. Kanang na mga kanang kaniadto mga igsoon kanang mo appeal bitawan ng mga si tawag ana sila murag sila workout kay mag-artista lagi. Nya sila tanan maglingkod ingana. Unya ang naa sa atubangan maoy moingon hilak. Patulo sila sa ilang luha. Nawong sa nahadlok. Unya katawa. Magdemonyo. Di ba? Sa pagsugod na nila, di kayo kamao. Pero naimo silang veterano nga mga aktor o aktres. Nakuha na to? I believe si Basalel sa pagsugod. Dinidritsog ingana dayon. Nakuha na to? That is why. Sige kang nangandoy nga, makatuon pag yun ta, mulabaw pa ani, mas mulambo pa, mas mulambo. Ingon ko sa akong wife, kung tagaan ta ni Lord og yuta, unya tagaan po tag budget para magbalay ta. Ako mo'y magbuhat sa akong balay. No? Ako, praktisan ba? Manawag ra kag mo finishing. Ha? Kung tanaw pastor, gaingana lagi ni. Ayaw, natas buhol design na. Sama mo nga. Chocolate Hills na ato ang managianhi sa mga foreigner. Now, tanawa, chapter 36, verse 1. Ningon, si Basalel o si Oholiab o ang tanang batid nga mga tawo nga gihatagan sa Ginoo og abilidad sa kaalam sa paghimo sa tanang gikinahanglan aron paghimo sa balaang tulda kinahanglan maghimo ni ining tanan. Unsay sunod? Sumala sa gisugo sa Ginoo. Kinahanglang himuon nila ning tanan, sumala sa ilang buot-buot, sa ilang kaugalingong plano, sa ilahang unsaray ilang nahuna-hunaan. Dili, ningon ang Bible, kinahanglang buhaton nila sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Kabalo mo, nindot kayo ning atong kinabuhi. Kung ato ning pandayon, pinasubay sa unsay kasuguan sa Ginoo. Wa na ganita nagsunod sa kasuguan sa Ginoo, dugangan paglabihang sangkatutak na tradisyon, tuo-tuo. Naunsa na, guba ang kinabuhi, naglibog kag kinsay nagpanalangin nimo, ang isda bang ako'y, ang dako bagtiyan nga gaing ana, ang iring bang gaingon ana. Naglibog, ang feng shui ba, kinsay gahatag nimo. Pero kung adto ka ni Lord, walay laing naghatag og pag-uswag, katakos, walay naglaing nagsupply ang Dios kay siya mo'y nagsugo nimo. Mga sulugoon sa Ginoo, ingong amen. Na? Di ta sulugoon sa atong kaugalingon. Kay kung kanunay ratang sulugoon sa atong kaugalingon, sala gyoy atong gukdon. Kay kining atong lawas ganahan nig sala. Kabantay mo, sige lami ang ikaon ko, lami ang ikaon. Ugon sa rin gusto ni lawasa. Naapa mo? Uhaw kayo? Ya bisag natulog na ng tindahan, pre. Ikaw may pukaw kay kumpare mo. Kaya kini ato lawas, ug unsay gusto ani, dapat yun. Minumog coke nga bugnaw. Unya ang sugar kay pertinent habuga. Isod kayo. So sila, kay ang Ginoo mo'y naghatag nilang materials nga gamiton sa project. Amen? Ang Ginoo po'y naghatag og kaalam, unsaon pagbuhat. Amen? So ang tanan nga instruction sa Ginoo maoy ilang gisunod. Now listen to this. Dinhina. Niabot sa time nga ang mga tawo lipay gyud kay sila excited. Nganuman, tungod kay bisag unsa sila ka makasasala kay misupak sila sa Numbers chapter 13 ug 14. Bisag nisupak sila didto. Gipabuhat gyapon sila tabernacle, it means ang Dios, ang iyang presensya mag-uban nila.
Mo man ay tabernacle. Ang presensya sa Dios naa nila. Di ba niingon man to si Lord sa nakasala siya? Di na ko mauban ninyo, di na ko na ako kuyugan. But this time, niingon si Lord, pagbuhat og tabernacle. It means ang akong presensya mag-uban, naapag yun sa inyong taliwala. Munang lipay kay sila, paras Ginoo ni. Kabantay mo sa eskwelahan, basta paras grado, mangutang kita kay paras grado. Bisag, Kristohanon ka niya, di ka ganahang maapil sa sayaw, apil na lang ka. Kay para sa grado, Senyor, sa grado kini. Para sa grado ba? Sa grado, mo 84 ang grado. 84 mo tanan. Basta maapil mo. Sa grado ni, sa grado. Ya kabantay mo, while nagsayaw sila, bunalanay o mga drums, garayot, hinuon, muna'y paras Ginoo. May mga giatake, na stampede, na tumban, dunay na naghilak. Nga naman ito na naghilak, mga igsoon kay gapuhunan daw to siya og 20 mil paghimo anang mga korona nga maoy isuot sa mga tao, palitos mga tao nga mutambong dito, tanaw-tanaw niya, at least na sila souvenir nga murag na mga design. Nya kay dito man sa SRP, SRP ka nang, usa na? Dito man gihil. So niingon siya, tulura ang halin, nahalin sa iya, gahilak siya, kay lugi kay siya. Imagine ha? Munang timan ini, bastag paras Ginoo, lipay yung ka. Dili paras grado. Amen? Pastor, apel lang mi, kaya hagbungon man mi. Maghagbunganay, maghagbunganay. Nga naman, pag si Lord mo saka ni mo, wala na yung hagbong ni mo. Pero bisag isa ka pakastawo, pag abot sa panahon, hagbong ragyapon ka kung ang Ginoo'y mubira ni mo. Naminaw pa ba? Napaba ang tanan? Okay, so nadawat na nila ang tanan. Adtuon nato mga igsuon, ingon diha. Diretso ta sa 36 verse 4 and 5. Ingon diha. Unya ang mga tawo nga batid sa trabahador, sa trabaho, nga maoy nagbuhat sa balaang tulda, namiya una sa ilang mga nakalanlaing buluhaton, og nangadto kang Moses. Unsa ilang tuyo? Og miingon sila, ang katawhan nagdalag sobra kaysa sa gikinahanglan sa projects sa buluhaton sa Ginoo. So, verse 6, busa si Moses nagpadala ni ining mga sugo ngadto sa tibuok kampo, ayaw na kamo pagdalag dugang pang-amot alang sa pagtukod sa balaang tulda, tungod ni ini ang mga tao mihunong pagdalag amot. Tanawa ha, naghinuburagan ning ilahang gihatag. Munang giingnan na siya, igo na. Mga gihatago na kayo mo, igo na. Sunod, ang nagtigom nga halad sobra pa kaysa gikinahanglan aron paghuman sa trabaho. Now, nakita na to ang materyales nga gamiton, ang abilidad sa pagtrabaho, o nya unsay angayang pangbuhaton. Kung imo nang subayon mga igsuon, gi-instruct yun na diha kompleto ang tibuok tabernakulo og ang tanan nga naa sa sulod ni ini. So for the sake sa ato nga time, hopefully masabtan gyud nimo ni og ayo. So giapil didto paghimo ang sudlanan sa kasabutan katong Ark of the Covenant. So acacia wood unya gitabunan og bulawan, giputos og bulawan. Sunod gibuhat pod ang lamisa, mao gyapon. Acacia wood gitabunan og bulawan, giputos og bulawan. Gihimo usab ang mga butanganan sa suga, gihimo usab ang gamay nga altar katong para sa insinso. Gihimo usab ang katong igdidihog nga lana o katong mga insinso. Gihimo pod ang halaran, gihimo ang hawanan sa tulda sa tagbuanan, gihimo ang mga butang sa tagbuanan, unya pati ang mga biste sa mga pare, chapter 39. Gi-instruct po, dili sila mo'y nagbuot nga maunay design, kundili ang Ginoo gayod. Walay piki to silang gibutang-butang dinhi nga mga bato. Kaya ang gani ang giingon dito, ang 12 ka bato dinhi, mga mahalon kay itong bato, unya nakasulat ang pangalan sa 12 ka tribo sa Israel. Nagpasabot nga
siya nga nagministeryo dihas Ginoo, naas iyang kasing-kasing ang 12 ka banay. Munang gibutang to diris dughan. Nasabtan na to? And then, ang pagtahi sa mga panaton, sa mga ipod, and then niabot gyud ang time na human ang tolda. Set up na nila. Sa pagkahuman na sa tolda, adto tas 39 verse 43. 39 verse 43. Inspection na. Amen? Kanang mag-apply ka o magtrabaho kag building or balay, kinahanglan kag building permit. Kay kung wa kay building permit, multahan ka kung magtukod og kadiyag balay. So, parang naay building permit ka, need ka og architect, kaning structural, plumbing, unsa to? Basta kay daghan to sila, papirmahan nimo to tanang mga engineer. Kisa engineer ana, pati ang bill of estimate. Nakasulat, tanan, detalyado kayo, pila ka sako ka siminto, pila ka libo ka kabilya, tanan na dito. I-submit na dito sa engineering office. And after that, kung okay na tanan, releasan kanila og number, permit number, nga pwede nang sugdan ang trabaho sa imong balay. After that, inig kahuman na sa imong balay, mo submit na po ka, mo process na po ka para sa occupancy permit, puyan na nimo. Before ka makagamit sa imong balay o sa building, susihon na sa taga-fire. Taga-BF, Bureau of Fire Protection. Sila mo ana susihon. Naabay fire exit, naaba mo fire extinguisher, katong pula nga mupalong og sunog. Maunay problema nato dinhes Lourdes nganong tulo ka tuig ta usa nakakuryente. Ngano man, sigihog wala dito sa opisina ni ato mga papel. Basta paras Ginoo no. Grabe jud. Unya sige na kog paggama og plano, dili mo ubos 20,000 kanunay papirma kanang pahimo, paprint ato mga plano, papirma niya, submit dito, walaon na po nila. Igurag dawaton unya moingong meetingan pa ni sa board. Pagbalik nimo, unsa man na asa di ay na amo sang pangitaon sir, balikan na. Sikag balik-balik, wa na diha. May nalangyod nakabig to sa kagawad Roger. Siya na ni process 2018 na to? 18 na no? 2016? Siya na. May nailhan mo siya dito. Sa pa may gihulan niyo breadstick? With Royal. Pero mahina na kay para mambitaw, di mambitaw na para sa Ginoo simbahan bayan na. Sa may mga penalty da na, kay mo bayad tag penalty o sa pamigi kinanglan. Palit mag fire extinguisher, palit me. Wa gani ni anhig inspection. Dito pirma, kabit nagbuhi ko. Giingnan na gyud ko ni architect nga, pastor, ako'y kihaas buhi ko for 3 years ka nakasaksak diri sa shop. So na ay permit. So puti kayo, mahal na daan ang yuta, mahal pang materyales, pag-process pa lang nimo, mahal. Mo nang ang himuon nimo, maghimo kag balay nga dahon sa saging. Inig humana ang permit na nakay kuryente. Usa pa nimo i-renovate, i-concrete. Nga naon na lang ng uban. Pati ang pagkural, fencing, permit. Imong tanan. Sa Pilipinas lang may ganyan. So ni Antonas Moses iyang gi-inspection. Hello? Di ka pwedeng manghinambog. Nahuman yun ako. I ran the race and I won. Inspection nun sana to. Munang di ka pwedeng manghinambog. Gaalagad ko kanunay. Mainampuon ko. Inspection nun. Tanawon sa Ginoo. Kumusta? Giunsa nimo. Inspection na si Moses. 43. Gisusi ni Moses ang tanan nga ilang nahimo. Og nakita niya nga gihimo nila sumala sa gisugo sa Ginoo, busa gipanalanginan kini ni Moses. Tanawa ha? Gihimo gyud nila ang tanan. Gidala naman to tanan. Wa pa gi-set up no, wa pa gi-install.
Naa na tanan, kompleto na, gitapok na, gidala na, ngadto kang Moses, iyan ang gitanaw, iyan ang gi-inspeksyon. Ningon si Moses, ang Ginoo magpanalangin ninyo. Well done, good and faithful servants. Nga naman, ang tanang instructions Ginoo, nakuha gina. Nindot unta sa atong kinabuhi ingon ani. Kay dili lagi magpulos ang tanang relihiyon sa Bohol, imuha na, hala, simba tanan. Kung wala ka nagkinabuhi sa unsay na sulat dinhi, sa katapusan, makaluluoy ka. Samtang si Moses nag-inspeksyon, nahuman na tanan, gidala na siya nga tubangan. Ilahan na to mga igsuon nga i-install, gi-inspeksyon una kung sakto ba ang sukod, ang detalye sa paghatag sa sukod. And then nakita ni Moses nga perfect kaayo, kay gisunod nila ang tanan nga plano nga gihatag sa Ginoo. Masugot ba ka? Nga sa pagkatapos sa atong kinabuhi aning kalibutana, mudungaw si Jesus sa imong kinabuhi, and anak, welcome. Dayon, good and faithful servant. Nakumpleto gyud nimo, nahuman gyud nimo, maog gyud ang akong instruction. Pagpaubos, pagpasaylo, paghigugma, tanan nga akong instruction sa pagpanday sa imong espirituhanong kinabuhi nga akong gihatag sa pagpaubos, sa paghigugma, sa pag-alagad, sa pag-ampo, kini tanan perfect gisunod nimo. Dali na dayon. Pagkanindot. And then gibless sila. Human niini. Human sa panalangin, chapter 40, gi-install na. Gibutang na ang kuraw, ang gate, dunay upat ka klase nga color ang gate. Pagsulod nimo sa gate, kita din nimo ang halaran, dito sa pikas gilid, ihawan, sa pinakaatubangan, naa ang sudlanan sa tubig. Unya, dunay tabel, dunay kortina, inig musulod ka, dunay lampstand dito sa tuo, unya, dunay table diri sa wala, nga naay wine, naay bread, unya sa atubangan, naa na po'y halaran nga naa ang insenso, adlaw o gabi nag-aso, unya, lain na pong kortina, og imong ablihon ang kortina, naa na dito ang Ark of the Covenant. The most holy place na dito. And kining tanan gitabunan. In other words, bisag adlaw dako, ngit-ngit ang sulod didto sa balaan nga dapit. That is why naay lamparahan nga 7 kabuok. Usara ang stand. Pero 7 kabuok, 7 kabuok ang iyang sanga nga nanagsiga. Nagpasabot na sa 7 ka mata sa Diyos nga naglantaw sa kalibutan, kung basahon nimo ang Zacarias. And kana nga lampstand, maunay naghatag kahayag sa holy place. And you know, Jesus said, I am the light of the world. Bisag unsa, naggera na, nag-world war na, gutom, nag-COVID, nag-pandemya, nag-landslide, naglisod, nagtaman, ngit-ngit ng tibok kalibutan. But kung naa kay Ginoo, may kahayag ka. That is why di magmatter, magdadalar kag relihiyon. Importante gyud na kay tarong nga relasyon sa Ginoo. Gi-set up na ang tanan. Human nila sa pag-set up, dinhi nahitabo ni. Og dinhi ta magtapos. Namugna na tanan. Perfect. Ang 34 nga atong gibasa sa pagsugod, abot sa 38, mauna ni ang nahitabo. Nibarog na ang tabernacle, naapa ba ta? Naapa ba ta? Ningon diha. Unya mitabon sa tulda or sa tabernacle, sa tulda nga tagbuanan, ang panganod nga napuno sa himaya sa Ginoo ang tulda. Dinhi na. Kita sige tagpangandoy. Lord, let your glory fall. Nangayo ta nga ang himaya sa Ginoo mo naog, ang panalangin sa Ginoo mo naog, ang promotion mo naog, ang kadaugan mo naog, ang pabor mo naog. Ang pangutana, gisunod ba nato ang gisulti ni Kristo? Undangan ang sige yaw-yaw og mga maayong butang sa dunggan sa Ginoo. Sige Lord, buhatan ni Lord, kani Lord. Nya wa day ka nagbuhat sa gisugo sa Ginoo. Remember nga gibuhat nila ang tanan og ang glory ni Lord na naog. Glory, it means tanan nga gikinahanglan na maangkon sa tawo. Because mao nay gipasabot sa glory.
No? Dito sa ubos na church nga Shekinah. O sige, pasabutan na. The glory come down. Ang himaya sa Ginoo ni naog, ang dako kayong kadaugan, ang pabor, ang proteksyon, ang gugma, ang kalipay, ang kalinaw, ang himaya ni naog. Muna gipasabot sa glory. Because gisunod nila ang unsay gisugo sa Ginoo. Kanang nasa imong tapad inang ayaw nagpagbuot-buot sa imong kaugalingon ha. Og unsay gisulti ni Lord, that is why always kana kong ingnon, basaha ang Biblia. Basaha gyud. Kabalo ka? Sulay pangutana si Lord. Lord, ganong high blood man ko Ginoo. Basahang Leviticus 11, di ba hingaon kag baboy? Tanang lansa ginakaon nimo. Lord, nganong na ako'y cancer? Ingon si Lord, ayaw kaon sa pagkaon, diha sa katubigan, sa mga kaisdaan, nga walay himbes. Di ba? Mabasa ni Mas Leviticus chapter 11. And wala gi-explain ni Lord og ngano, si Lord concerned sa atong panglawas because gusto niya nga mga Israelita taas sila kinabuhi og ma-enjoy nila ang gi-promise nga mao ang Kanaan. Munang di sila pakanon ato. Giusab sa relihiyon, gihimong context nga kung mukaon ka, maimpirno ug makasala ka. Kay wala tanawa ang context. Ang kinatibuk ang gisgutan. Si Lord nag-promise og yuta ang ato sila dadon. That is why unsaon man nila pagpuyo dito sa yuta nga na nagsakit naman sila kay gikaon nila ang mga pagkaon nga makahatag nilang sakit. Imagine sa science nga explanation mga igsoon, ang tanang nagpuyo sa tabang nga tubig, sa parat nga tubig nga walay himbes, nagkolekta og mercury. Ang mercury pagkaon sa kanser. Munang moingon ang doktor, pagkaon og carrots. Ayaw nagkaon og mga lansa, kabantay mo tanang lansa walay limbes. Tanang nukos. Wa mo kailang nukos? Tanawa yung kuko. Nukos. Nukos susudan o. Amen? Dahil mamisita sa inyong anak? Dahil mamisita sa inyong anak? Amen. Mambere? May nga doy. Dali doy. Kita ko sa imong kuko. Ano na yun? Nukos yung sudan doy. No? Duha raman na. Nabuling ng kuko anak nga naman. Kugihan. Ikaduha, nabuling ang kuko kay tapulan. Tapulan, manghinlo. Naminaw pa mo? Tanang pangutanas, kinabuhi. Nganong naingon ani, matubag sa Biblia. In fact, ang Deuteronomy, kung imong pasultion, gitag-ana, gisulti na daan ang imong kaugmaon, hayahay baka or na magantos kas kalisod. Gisulti na. That is why makapredict na kas unsay imong ugma. Because wala na si Lord naghatag og daotang liso. Tanan nga liso nga gihatag ni Lord, mutubo, muhatag og maayong bunga. Na kay liso gibutang si Lord sa imuha. Ang problema, wala lang tay instruction. Maayong liso, instruction ni Lord, itanom sa maayong yuta. Niadto ko sa ilang pastor Lalain, nakakita kog tanglad nga murag mulapaw nako. Hatambok kaayo. Naagibutang sa dako kayong sudlanan, kanang sudlanag mga ornamental plants. Kana bang walay bula, kanang inyohang mga ginakolekta karon tong pag-COVID, simog panguha na. Yan mo palit dayon mog mga yuta dito sa ICM, atong dao. Ibutang ninyo ana, itanong tong butang tong tanong, lingaw na kag tan-aw no? Nindot kay na. Usa kag dito, nakaingon ko, sakto gini yang gibuhat. Nga naman, pinalit ang yuta sa dao. Nipalit po og kanang sudlanan sa tamnanan. Pero ang gitanom, tanglad. Amen? Tanawar ko na, mato ko sa inyo ha, ang inyo ha, mga bulak dito, pangilisan ninyo, kamatis, mga, wala mo na inaaspantawan. No? Na-issue bita na sa una sa Facebook, niingon siya nga, ayo, nay, mangayo kog malunggay. Ingon siya, utan na hurot to inyong ornamental plants. Siya ko ta. Sala po to niya, udi siya ganahan nga ng mga tanom-tanom, no?
Dili na lang kung manghatag o mangaway pa. Pero nakahuna-una po ko. Bitaw no? Kung sibuyas akong ibutang anang naadiha siguro. Unya ang yuta kay pinalit tag 120 ang sako ato sa dao niya. Kanang manure, ang gimix, mga bunot. Murag. Mag-uol na po taga mangga. Di sila mahalinan. So padayon na ta. So the glory of the Lord ninaog. Og ningon ang Bible sa verse 35. Chapter 40 sa Exodus verse 35, si Moises wala makasulod sa tulda nga tagbuanan. Unsa ganito ni ang tabernacle kay naputos man kini sa panganod og napuno man sa tulda sa himaya sa Ginoo. Si Moses wa nay nabuhat nganuman. Ang presensya sa Ginoo maoy nagpuno, maoy namuhat. Napa mo? So kung saan pa natok paningkamot, di ginaikatupong kung ang presensya ni Lord may mamuhat. Amen? Muna-munang opera sa doktor, dugayang nahuman, gipaningot o gayo. Sa wakas nahuman ra gyud. Pero kung si Lord, boom, ayo na ka. Kuya, kurat ni si Lord. So puno, yun, napuno. O wala na nakasulod si Moses, wala siya kapamuhat kay napuno naman. Verse 27, napuno man sa 36. Napuno sa presensya sa Ginoo, sa himaya sa Ginoo. 36. Mubalhin pagkampo ang mga Israelita kung mupahawa ang panganod gikan sa tulda. Tanaw sa muna ko tanan. Aron nga sa atong pagtapos makasabot gyud tag-ayo. Pag-install na sa tulda, ninaog ang baga kayong panganod ug nipuno sa templo ug ang naa sa sulod sa templo, glory ni Lord. Kasabot mo glory. Sulay mog tan-aw anang gawilding nga gasiga. Ug kaya ba nimong tutukan ang kahayag? Labaw pa ana ang glory ni Lord. Nisulod na dito, puno na no? Napuno na. So, pundo sila. Pag naog sa panganod, naa dito ang glory ni Lord. Ang katawhan, puyo sila sa ilahang tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan nga naglibot sa tabernakulo. Naminaw pa mo? Inigsaka sa panganod, i-uninstall na lang sad sila, ibto na mga haligi, pamikon ang mga kortina, pangtuhugon na tuang mga yayunganan, mga lamisa, yayungan, kay inigbiyahis panganod, ang mga Israelita, tangtangon nila ilang mga balong-balong panghipuson, kay iniglakaw inigtulin sa panganod, musunod sila. Inighulong sa panganod, set up nila ang tabernacle, set up po sila silang balong-balong, simba sila sa Ginoo, maghimo sila halad, musaka na sad ang panganod, mubiyahe na usab. Kay, ang promised land nga mauang Kanaan, si Lord maoy gagiya nilang maabot sila dito. Walay agianan, walay mo protect nila kung panganon silang mga leon. But kadto nga panganod siya kung adlaw. Naghatag og landong sa katawhan, gagiya pod sa katawhan. Og munaog to siya, set up sila sa tabernacle, palibutan sa mga balong-balong, mamuyo sila, maghalad og magsimba. Inigsaka sa panganod, biyahe na pod sila, kung gabi ang ilang biyahe, kadtong panganod magsiga. Kung adlaw, maghatag nila landong, kung gabi maghatag og kahayag. Sabta ni og ayo. Nga bisag kinsang maalamon musulay og giya nimo, mahagbong yug ka sa kaalautan. Pero kung ang presensya sa Ginoo mo giya nimo adlaw o gabi, moabot ka sa imong padulungan. Mudunggo ka sa imong gipangandoy, maangkon nimo ang kapahulayan. Nakuha na to? Bat kanusa nagsugod og naog ang presensya sa Ginoo? Ang glory ni Lord nga nipuno. Sa dihang gituman nila ang tanan nga gi-instruct sa Ginoo sa ilaha. Nagampo ko nga mahigugma tas Ginoo aron sayon kaayo ning tumanon. Kay ang tawong naay relihiyon pero wala nahigugmas Ginoo, maglisod nagtuman sa gisulti ni Kristo apan sayon kay niyang tumanon ang gipangandoy nga sala sa iyang lawas. Nasabtan na to. Nara may duha nga gagayad nimo ang Ginoo or ikaw sa imong kaugalingon. O butangan nato ikatulo ang sala.
Pero kung si Lord ang nag-instruct, sunod ka, sigurado ang himaya ni Lord, naan mo, wa kay problemahon. Sa ilang pagpakiglakaw, hangtod maabot sila sa Kanaan, gigiyahan sila sa panganod o kauban nila ang tabernacle, ang Ark of the Covenant, and all the things nga gipabuhat sa Lord sa ilaha. Same thing sa atong kinabuhi. Sa atong pagpakiglakaw, kauban nato ang kasuguan ni Lord, ang instruction ni Lord, kauban nato ang pagtuman, kauban nato ang giya ni Lord, ang paghigugmas Ginoo og moabot gyud ta sa atong paingnan. Walay tawong nangandoy ngadto sa impyerno. Kay normal ang mga tawong mangandoy og langit. Pero ang binuhatan sa tawo, bisag wala niya panganduyang maimpyerno siya, maoy mobira niya dito sa impyerno. Ang uban di mo tuog impyerno, pagtuan na sila dito, mutuon na. Ayaw kabalak eh. Ayaw pugsa kundi mo tuo. Nakuha na to? So, inigsaka sa panganod. Bungkag sa tabernacle, yayong sila tanan, ilang mga gamit, panaw sila sunod sa panganod, inighunong sa panganod, set up ang tabernacle, set up nila ilang balong-balong, maghalad sila, magdayeg, ang presensyas Ginoo munaog, nagpasaylo, nagpabati siyang pagigugma, inigsaka na pod sa panganod, saka sa himaya, bungkag na pod sila, biyahe na pod sila. Ikaw ug ako, mo nang atong mga awit, where you go, I go, where you stay, I stay, God. Nindot unta kung tinuod na nga awit. Kay atong baba, where you go, I will go. Where you stay, I will stay. Lord. Pero ang atong binuhatan, dili mao. Napailaing kanta. Unsa to? Itong gikanta sa jam gabi eh. If he goes to the left, then we goes to the left. If he goes to the right, then we goes to the right. Jump, jump in the river. Lipay kayo. Malipayon kang naglukso, nagdayeg, kay nakasabot kas awit, og imong gikinabuhi ang imong giawit. Amen? Napalain, sa tinuod lang, gibati ako sa pagigugma nimo. Ari na lamang ta magsugod og kanta, sa tungod sa gipakita mo nga gugma kanako. Di ta mo sugod og kanta anang sa tinuod lang gibati ako sa pagigugma nimo. Tinuod lagi nga gibati mo pagigugma? Ayo. Sige, gibati na tagduka. Tapos na ta. So, ingon na ang last nga verse, 38. Ang panganod nagsimbolo sa presensya sa Ginoo. Lagasunod lagi ni. Di ba ang unang wali? Labang panganduya ang presensya sa Ginoo. Ngano man? Di lagi ka kaadto sa imong adtuan. Kung wala ni mong presensya sa Ginoo. Siya man ang guide, siya man ang kahayag. Nagpabilin sa panahon sa adlaw, ibabaw sa tulda, og nagdilaab kini daw kalayo panahon sa gabi. Makita kini sa tanang katawhan sa Israel, sa tanang higayon sa ilang pagbalhin-balhin og kampo. Imagine ha, kini nga panganod o kini nga kahayag, tanan nakakita ni ini. Munang wa nay mo ingong iampo mo kami. Nganong magpaampo pa man ka nga ikaw mismo nakakita ka man. Tanan makakita. And hopefully tanan unta mo ampo, tanan unta mahigugmang mubasa ani, tanan unta dasig sa pag-alagad, tanan unta nakakita sa himaya sa presensya sa Ginoo. Dunay landong, Psalms 91, bulahan ang magpailawom sa landong sa labing makagagahom. Dunay panganod nga nagaguide niya. Dunay presensya sa Dios nga nailalom siya. I tell you, pag naakas ilalom sa presensya sa Ginoo, di ko mutuo nga ang presensya sa Yawa muuban nimo. Di na ka magkailangan pang magsigig. In Jesus' name. Hawa sa tanas. In Jesus' name. Nga naman. Stay po trakas presensya sa Ginoo. Di siya mo. Bulahan ang nagpailalom sa landong sa makagagahom. Pagkagabi, siya ang kahayag nga maoy nagagiya. Psalms 119 verse 105, ang imong pulong o Dios maoy iwag sa akong mga lakang og suga sa akong dalan. So naay mag-guide nimo. Di na ka man still ilaron ang mga fungsoy-fungsoy, mga porsilas, kini pakubol ni di ka madudtag bala. Kini proteksyon ni nga di ka duulog yawa.
So magkulintas ka, gaporsilas ka, gabutang pa jud kag habak diri sa hawak, naa pa sa tiil. Daldala pa jud kag asin, galuklok pag kutsilyo nga bronse, naligo pag yung kag ahos, kay di ka duulo na ng mga wakwak, mga demonyo, mga yawa. Pag nasoko, litsing yawa ang gisulte. May pagikaon na lang to nimo tanan. Inig ka, New Year, hala pabuto kay manglayas ning yawa. Manglayas ning mga dimalas. Pero naglali sa bana, pistig yawa, gyapon ang gisultis baba. May pang ang pabuto, ang 5-star, gipaak na yung gidagkutan, boom, wa, di na mamalikas, wa na giyawa. Nasabta na to? In other words, tanan nga practice, too, mga tanan nga naa sa katigulangan, walay bili para nimo, kay ang bililhon nimo, tanan nga instruction ni Lord. Sa pagbuhat sa tabernakulo, gibuhat ni Moses o sa mga Israelita, sa imo usab nga kinabuhi, tanang instruction ni Kristo nga niya siyang pulong, imong gibuhat. Di na ka kinahanglag paswerte, pamalas. Hello? Kani, paswerte ni, paswerte. Walay swerte. Ang tinuod nga naa, panalangin kung mubuhat yung kaani. Kanus ananaog ang presensya sa Ginoo sa panahon nga ang tabernakulo perfect sa plano gibuhat gid nila. Now listen to this. Unsa tong tabernakulo? The presence of the Lord is with us. Pag-abot sa time ni Solomon, ingon si Solomon, wa na magtabernakol. Ingon siya, magtukod kog templo. So ang templo gitukod naa sa sentro gihapon, libot gihapon ang 12 ka banay. Pag-abot ni Jesus, ningon siya, gub-an ni nga templo, and I will rise. Bangunon ako ni after 3 days. Ang iyang gipasabot siya. Nga mabanhaw siya after 3 days. Now listen to this. Ang tabernakulo nagsimbolo nga ang presensya sa Dios naguban nila. Ang templo nagsimbolo nga ang presensya sa Dios na silang taliwala. Og si Jesus Christ mao ang mahikap, magakos, madunggan, matanawan nga presensya sa Dios nga mianhi sa kalibutan. Og wala na siya dinhi, wa siya nagpabiling mahikap, kay nibalik sa dito natapos naman ang iyang buluhaton. Ang iyang presensya nag-uban gihapon nato. Dili na pinaagis tabernacle, dili na pinaagis sa templo, dili na pinaagis mahikap nga lawas ni Kristo, but pinaagi sa balaang espiritu. Nasabtan na to? That is why kinahanglang makasabot ang tanan nga si Kristo mao ang presensya, siya mismo ang Dios nga niya. Ang iyang presensya pinagis bilang espiritu. Nag-uban na to. Og ang tanan niyang instruction dili na sa pagpanday sa tabernacle but sa pagpanday sa imong kinabuhi. Nakasulat dinhi. Naa kay panalangin, naa kay kadaugan, naa kay tinuod nga kalipay. Magakos nimo ang tinuod nga kalinaw. Kun sa pagtapos sa atong kinabuhi, kini nga instruction dinhi maoy atong gibuhat. Kalimti na tong mga garbo, mga prinsipyo, mga pagdumot, mga kahugawan na sa nang labay hikalimti. Sugdi karon pag kinabuhi ang instruction sa Ginoo. Si Kristo mao ang atong tabernacle. Og siya ang presensya sa Dios nga literally. And the Word became flesh and dwell among us. Ang pulong na himong nagpakatao og mipuyo uban nato. Walay lain si Jesus Christ. That is why naghatag sa siyag sugo ngadto sa iyang mga tinun-an og hangtod kanatong tanan. Og sa iyang gihatag nato nga sugo, siya po'y mag-supply sa kusog sa tanan nga atong gikinahanglan arong mabuhat nato ang atong mga isugo. Kabalo mo unsay insulto kaayo nga atong gibuhat ni Lord. Naghatag siya nimo talent, kusog, abilidad, pero tuan nimo gigamit sa kalibutanon, wa nimo gigamit sa Ginoo. Pastor, okay ra na lain-lain man tag prinsipyo, pastor. Okay ra man ni. Therefore okay ra na. Okay ra jud na. Pero kumusta man ka sa una
nga moingon pa kang di ni okay. O karon nga moingon kang okay ra na. Bugnaw ka kaniadto nya karon init kayo. Kini tanan ilang gibuhat para sa Ginoo. Tanan nilang pangandoy gi-give up nila para sa Ginoo. Tanan nilang bahandi gi-give up nila para sa Ginoo tanan. That is why masabtan unta nato nga ang supply ni Lord nga gihatag nimo gamita para sa iya. Amen. Okay naman ko og magsayaw-sayaw kadto sa mga kalibutanon, awit kag mga love songs, mga kalibutanon, mga rock, okay lang. Ayaw rag ibutang sa media. Okay na to, kamo ra ni Lord pagsabot unya. Ibutang man sa media, so ako na po'y giaway. Oh, pastor, tanawa, pastor. Gara-gara ra kag pamadlong, gara-gara ra kag wali, pero tanawa imuhang team. Tuan na nga, birit-birit na ito, pastor. Sweet child of mine. Okay raw na, walay problema. Gani ang ubang church okay ra gina sila. Wala ginay problema. But wala sad ko nangandoy nga dinhi ani nga church moabot ng panahon na nga okay na tanan. Wala sad ko nangandoy ana. Ngano man. Naatay tabernacle nga himuon, di ta magtukod og diskuhan. Amen. Kay kung muoke na gani ta ana, himuon natong 7-Eleven ni nga building. Di na ta magsimba dire. Muna lang ni Jollibee Outreach. Jollibee no or shop. Ani na ka mang ayo dong. Ana mamarke ng mga motor ayuhonon dire sulod ka. Ani na. Kay okay naman tanan. But tabernacle ang ipahimo ni Lord, presensya ni Lord. And that is why hopefully nakasabot mo ana. Hangtod nga dili mo makasabot ana, di gid mo malipay nga magwali ko dinhi sa Lourdes. Malipay na mo ug wa ko dinhi. Ngano man. Moingon ang reason naman lain-lain. Okay ra man gud na, okay ra man gud na. Ngano kaniadto? Niingon ka nga okay ra man gud na. Manugilon pagani ka, pastor, saba kay silingan pastor, sige silag pa-sound sa mga kuan pastor. Ya karon okay ra man gud na, okay ra man gud ni pastor, okay ra man church na to, okay. Hangtod mga igsuon nga maabli ang atong kasing-kasing. Makakita pa unta ta o makasabot pa unta ta sa pananahon sa church. Pwede man ako ni nga i-okay. Pwede ra. Accept na to na tanan. And then hunungon na nato atong pananahon, wala na tay himuon. Matira na lang ang matibay. Mauga, walay visiting, walay dasig, di na ka na kuyampo, wala na. Kaya okay naman tanan. Ug dili gyud na pwede nga mahitabo. Nagampo lang ikos Ginoo nga nigabot sa panahon makasabot ta tanan. Ngano man? Nganong naingon ana ang imong kinabuhi tungod na sa panahon nga ni-decide ka nga ang tanang gisulti ni Lord mo'y akong himuon ug dili na unsay madungog nako sa kalibutan. Kasabtan nato. Nakasabot ta mga igsoon. So si Lord ang nagsugo, ayaw kabalaka, siya ay mag-supply. Siya ay maghatag. Let's close our eyes. Father, thank you, Lord, sa imong presensya nga nag-uban sa mga Israelite ug mauusab ang presensya Ginoo nga mag-uban kanamo. Sa tanan namong mga trabaho, may mga kalisod, may mga problema, may mga kabugat, may mga kalibog, panahon nga kagibapon. But salamat kay Ginoo nga wala gid minimo biyai. Ang imong panganod, ang imong kahayag nga maong imong presensya, matag adlaw nag-atiman og nagpangga kanamo. Panalipdi o Dios ang imong mga katawhan. Ilabi na Ginoo ang mga bag-o pa nga nakiglakaw diha kanimo. Nga Lord, makasabot mig ayo sama sa awit nga where you go, we will go. And where you stay, we stay. Where you go, we will follow. Sama sa awit Ginoo that if you turn to the left, we will turn to the left. Kung ari ka sa tuo-tuosan mi,
Sama ka sa mga katawhan sa mga Israelite. Ug asa ka sunod sila, ug unsay gi-instruct nimo sunod sila. I pray, Father God, nga mauusab ni ang mahitabo sa among mga kasing-kasing ug hunahuna. Madili masayang magsimig atog church. Pero dili dai mi mosunod sa unsay gitudlo nimo Ginoo. Pasaylo aming tanan o Dios. Salamat Lord nga ang tanan namong pangandoy, tanan namong mga panaw, tanan namong buhaton, ikaw mao'y mahimaya o ikaw mao'y mag-uban diha kanimo. And Father God, bisan pa man sa among mga paghalad, himuha kami nga malipayon og may kadasig na i-purpose nganong amo ning gibuhat, Lord. Ug salamat kay Ginoo nga ang tanan nimo nga panan-awon, ang tanan nga mga instructions nga imong gihatag mabuhat usab dinamo, Lord, para paglambo sa imuha nga mga buluhaton, ilabi na sa nagsingabot pa nga mga katawhan. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong presensya, Ginoo. So we honor your name and we bless your name. Ang pingi, Ginoo, ang tanan nga niya magpanaw sa layong dapit, manarbaho, magnegosyo, mananom, manghayupan, mo eskwela, or naara sa balay, nagatiman sa mga panginahanglanon, sa mga buluhaton. Ampingi ang tanan, ubani ang tanan, Ginoo. Salamat sa imong pagpangga, bisan sa among mga minahal, and all the OFWs, ng mga Pilipino, Lord, nga naa sa ubang nasod, mga minahal namos kinabuhi, ampingi, intahon silang tanan. Niining katapusang mga adlaw, may mga gira, linog, katalagman, baha, Ginoo. Taas na ang mga palaliton, mahal na ang palaliton. Lisod na ang kapanahonan. Mangit-ngit na ang panahon. Apan salamat nga sa padayo namong paglakaw ibabaw sa kalibutan, ang imong presensya, ang imong kahayag, ang imong panganod, ang himaya, Ginoo. Diha nimo, Lord Jesus, nagakanaog sa among mga kinabuhi. Salamat, Amahan. Salamat kayo, Lord. This is our prayer. In Jesus' name, amen and amen. Manindog tang